O ba rin ako kunin yung mga higala kay mananaon po tao ice karon diri sa Alaska. Ni ata karon diri sa open deck. Kay muli taog ice kay wala ni diri sa Pilipinas. Ug mao ni diri karon mga higala ang atong palibot. Napuno ang ice. Napuno og ice ang ilang mga bukid. Ug nagkalat na diri sa maong sa lake. Ano tibog dagkog mga tibugon nila mga ice diri mga higala na kilid sa barko. Ay pangbuga na tong thruster ug dire sa palibot mga higala ug makita nato ang uban pang mga kabukiran dire nga napilot ug nabalot sa mga dagkong ice. Pwede na tani maga halo-halo dire mga higala ug aduna sa atong mga guest nga nilili pod ug gitanaw aning lugar diri sa kabukiran sa Glacier Bay, Alaska. Dili man po ni siya kaning bukira, wala po yung mga kahoy, mga bato man kung makita ninyo ang ilang rock formation nga yung bato nga nabukid tapotos kini sa mga ice mga higala wa kay makita ng mga kahoy-kahoy kundi puro na ng ice.